may isa na ako gid rong matayan kay tingkawat ro. Siguro panahon init. Ya wa po rin mga lisod pro mga tao. Uy, karon ting sanggi na. Bro, ginin ka may sana ron. Patay ginin ako ron. Wait lang. Mabuta ko. Antay unsa nang buhaton na niya. Oh, putak kay gamiton. Wow! Karon ako na yung sumayon ron kay bisag naaroy nang awat ron. Hoy, sama ka na. Kaging nagnangawat ka sa kumais. Wala ay. Oo ko nangawat gud. Ako ra man nang giayon ng mais kay puting ko ana, puting pagka ko ana, pagka guwanga na. Kitang gitikay kay nangawat sa kumais oh. Tanaw, puti na kadaghan ang ikuha nimo. Say daghan. Gamaya ra ani. Tulo ra mo gud ni. I love you. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para-pap na kahit magpanggap di magtatago na ang iyong kakapang hanap-hanap para-pap. Ako I love you hiya kay pabrangay gite kay ika day tigawat sa kung mais buang nga kadriya. Oh sige, pabarangay. Kung hadlok. Abi nimo, may gani karong panahon na. Paistri ka wato. Dili ang taong imong higugmaon. Ikaw pa rin ang nais ko, namang naman ang puso ko. Mahirap na dayain ang sipag damdamin. Ikaw buang ka, hugot-hugot. Wait till you see it. No. Gina. Sige na, okay na ako nilang. Ikaw buang. Ay, katawa lagi atay. Gina lang. Atay. I love you. Oh,